Baga na kayo. Magsumpa ko. Diyan ang screen. Karon, nagpalit na sa kong baboy. Akong pudripon. Maini kay full chop. Dami ka ni isugba. Pero dili na ko anang payagan. Ay purting di malasa. Kada food trip na ko rin napita. Kuhaon yun nila. Animal yun yung duha. Atong hingagyang adlaw. Sus, nag-food trip ko pero luto daan. Palit tog litson. Palit tog puso. Ako tayo pakawat nila. Dito sa mua. Wa nila kawata. Tungod sa kong kalagot. Giadto na ko sila. Nagtugtog pang duha. Nagtukog mausap. Kinaghilak-hilak pa. Piti mo niyang tiyabawa. Ako sa napirti. Sige, buguon ko. Nalooy din ko. Kay kinilaging may kasing-kasing ta. Tungod sa kong kalooy. Kay pasmado kay sila gitsura. Gidaan ako sa mua. Sus. Perti ina yung pagkausaba. Animal ginduha. Perti pa mong ampo-ampo. Pagmata pa na ako. Wa na. Wa ko kakaon. Karon. Panahon na ni. Nga makakaon na ko aning food trip pa. Baboy nga sinugba. Perti pang pag-alamia. Mangita ko. Asa ko magsugpa na pita. Parang di nila makuha ang duha. Bahala na ng payaga. Biliba gina kung parituloy sa tanaging gabi ay. Matay, si Pritutong naisahan lang ihapon na mo ang iyang pagkaon nga puso ug ang litso manok. Kami lagi po nagkakaon. Biliba gina ko ang tawanan noon. Naagi si teknik ba? Diskarte pamaagi. Mao na nga di ko ganahan nga mabuwag ko na niya kay makakaon nga may perminti. Ay, makakaon pa sila ni. Adto ko tumo is manggang sugba. Sabi da, uling. Ya, nagpitpit sa 6 screen. Sa tumoy ko siya sa mangga magsugba. Matay Pritutong na san. Wag mo tagambuang. Magsige na gyapon ni sa sugba-sugba. Magpuntrip lang ya ha. Hangulo kaon ko pariha. Ato na ko pitulis bi. Ako sultian nga na pumilain. Di ba nun? Maani kang tiang ka. Ay, explore ko. Sama ni. Wala. Ito yun yung pagkakiang nga din. Kabawa din. Magkapaitan akong sudlang trabaho rin eh. Nahimol akong manghilot sa mga hayop pa din. Ako na yun yung gidawat eh. Sa ako mawanan sa kulay pangita ba. Kaya ingon man sa sinitino ang tag-iyan ni Kabaw nga kung mapatarong ko naglakaw niya Kabaw. Tagahaw ko niya 5,000. Ako na yun yung gidawat yun kaya ang iyang Kabaw nagkakiong sa dyan eh. Baw ay ko patiri baw ha kaya ako ngayuhon ni mong tiil baw. Ano baw? Kiong ka ba yun? Sus, pre! Paita. Pre! Uy, pre! Pre! Asam ka? Hindi ko pangitan ni mo eh. Kung saan mag-DM ka? Sabi, hindi ko gitawagan kung nitino kay ang iyang Kabaw ba nagkiong-kiong managol ka ng portfolio pikas tiil ba? Yang gipahilot mo itong ako na sang gidawat. Akong gihilot, bakit nag-aagod ng 5,000? Sabali hay! Kano saan makanahimo manghihilot? Sabi ako, kaya lang sama kinulugdan kang noitino niya. Di opera na ba ko niya, basta makatarong naglakaw niya ang Kabaw, iyang tagang 5,000. Magkakwarta beta, makakaon beta, magkakwarta ko. Ihilog niya. Tawa mo nung kanito. Manghilot! Uy! Manghilot! Di mo kikakaayo sa piyang tao ka na sa Kabaw, patiran nung ka niya. Mabita na akong giampo-ampo, pre, nga unta lang, di lang ko mapatiran. Para madawat akong 5,000, kaya mapatiran ko. Hindi makaon. Katanan ko na, listen to me. Listen to me. Mabuhay tayo, pre, magkakaon na tarungan na, pre. Kakaon ka punta ko, pre. Kaon mo saan ang kakaon, nari kay trabaho. Kakaon ta. Sa paminaw sa. Hindi ka kuto na libang. Karon pagkakalibangan ako. Abi na kong bangas. Pagkadiboy nasa di ay. Di makakitag nalibang di buenas kasi nakakita sa kasi mong tae nagpurmag na numero ano na yung kabuinas Dili, pre. saan eh Humana man itong resibinto. Paminaw sa. Paminaw sa. Si Palitutong niagi sa mga tubangan, pre. Nagbitbit og uling, nagbitbit og screen, nagbitbit siya og kanaang naiflanggan ng gamay. Magsubak na siya. Pero adto ko na, babos, bangka. Trip siya. Di siya matagam no. Nakatong miyaging gabi atong gikawat yung litson utang puso. Uy. Yan ni sa utan aron. Murag. Magsuyo ko na pre. Ika na pre wala pa may kasiguraduhan nga makalakaw nagtaron ng Kabaw. Yang kuyawan ako mapatiran ko para basta koy kaon basta Palikaw na naghilot, hinighuman ta kaon. Asa mo sila dito?
gipulog na kato ha. Tinuod lagi. Mo ni ako nadunggan sa screen ug uling ang gina. Oh, Yara ka niya ba? Balikor ka ba? Baga na kayo. Magsumpa ako. Gana ang screen. Oh. Ay ko subok. Wala yung pan. Wala sila kahiring ni anak ko. Tumoy mangga, magsugba. Siya, makuha pa nila. Tira bang pagkalamia sa pochap. Kung pinalit, mari kang kilo, tag 300. Yan, kaon na yung sinugbaak. Pagkalamian eh. Potrip, potrip. Nga maurang usa. Laro na yung makakaunta sa sinugba. Yang. Okay. Ay, payan ta. Sige, sa balik. Para nga, wala yung despido. Ay, antay siniguro. Parang mulbo ang kayo. Wa na perti ng pagkapuwaha. Gamay na na kay kuwang hapit na yun. Kaonin ko. Ay! Nalumpat! Patay yung mundo ha. Bisigasa kong napita. Munong nagin mo ha. Ay, pinlay ko ninyo. Nasiyara na ako sinugpa. Pre! Pinlay ko ha.